Hello guys. Kurang tagahagdanan guys. Kaya itong gamit ang hagdanan itong kuhan guys. Guma guys. Kaya di kakaabot guys. Ulit itong gamit ang hagdanan guys. Yung muna ka ng hagdanan ni kuhan guys. Dudong guys. Dudong maing. How dyan, hagdanan dyan. Raw. Kaya pinkan talang hagdanan kay itakabot ana ba dito na gamit ang hagdanan. Habog man. Di pun makaya na putol ang punuan kay dako. Pinkan na itong hagdanan dyan. Ini mabalay kaya mo may gamit dudong. Ini yang gamit. Kung punuan guys, di makaya putol ang punuan guys. Ito na lang gamit ang hagdanan guys. Balik-balik anay na, gamay man. Kaya guys, yung punuan guys. Yung nakuha guys. Kung na itong putol guys, dugay kayo na maputol guys. Kaya ko yung punuan. Parang sanga itong kuhaan guys, babaw. Sanga. Diba, video ay kan ba? Okay guys, thank you for watching guys. Saka magkakuha na,